Okay, maing mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na pud kita manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abeno adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Pizza unsa tarong adlaw mahigala? Pizza 13. Uy, pizza 13 man day taron, no? So kay pizza 13 man taron mga higala. Pizza 13 man taron kanang daghang intawon sa bulan, no? Di ba na? So daghan kay tao karon sa sibulan, so makaingon kita ga tungod sa pagdibusyon, no? Pagdibusyon usab ni sa ngadto kang Senior San Antonio de Padua. Hala, no? So kumusta naman tanan mga higala, no? Mga debuto sa atong mahal nga patron, Senior San Antonio de Padua. Kumusta na? Naghinaot kita mga higala nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. So ato po dahil nga timbayaon ug may multo mahigala nga atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, nga ato at kamong tanan mga higala, no? Nga kanunay nagsunod sa mga programa sa DYWC Teleradyo. Kumusta na mong tanan? Hinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabudtuhon. Binuari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahanon ni ining kamudtuhon. Binuhigala, no, mga kadagkuan sa simbahan Katoliko nanawagan, no, sa katawhan sa mga kadagkuan sa mga nasod nga hunugo na ang paggamit sa fossil fuel, no, kini bang gasolina, krudo ug kerosene, no, kay ngano man matud pa nila usagyod kini sa makanakaingon nga daghan na kaayo karong dako nagayog kausaban sa climate change ug gani ubay-ubay na ang mga tao nga nagantos karon sa epekto niini, no. Matud pa ang maong pamahayag gihatod kanato ni Bishop Jerry Almenasa, no, ang obispo usab sa kini San Carlos nga nahimo usab nga usa sa mga kadagkuan sa simbahan nga nanawagan niini. Balita manghigala gikan sa lain nga diocese, sa Diocese of Legazpi, nanawagan usab karon gideklara, no, ni Bishop Joel Bailon ang tuig 2024 as year of participation, no. Matud pa nanawagan siya karon nga mo manginlabot na gyud, no, manginlabot na gyud ang mga katawhan sa kabahin niining gitawag natong kalihukan sa simbahan sa mga ministry ug daghan pang uban. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ining kamudtuhon ug padayon kita sa atuang pagpangalagad. Pero ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Boy na nga atong Saint of the Day karon, December 13, o doon na ba yung Pasko mahigala, no? Di na gyud magdugay. Mo Pasko na gid ni, no? Bueno, ang ato ang santo karong adlaw December 13 mao si Santa Lucia or Saint Lucy, no? Bueno, natawag kini si Santa Lucia na adtong tuig 304, no? 304 ug natao siya dito sa Syracuse, Sicily. Niya naila siya sa iyahang pagka matawag nato og usa siya ka kinibitaw sa ato pa na maanyag nga dalaga, no, kini si Santa Lucia. O gani adunay usa ka pagan suitor nga medyo namuligi, no, kay wala lagi niya kini tagda o wala niya dawata ang gugma niini. Mao kadto nga gisugilon in taon kini si Santa Lucia ngadto sa mga kadagkuan nga siya usa ka Kristiyanos. Ug gani
Tungod dinhi gidakop kini si Santa Lucia ug matud pa na gihimong martir. No, gani si Santa Lucia siya gyud ang matud pa gitawag nato og patron saint, no, sa kining patronage of eyesight, no, muna nga kuan na nasuyaan kini siya sa iyaha nga matud pa nanguyabay tungod lagi kay dili man lagi niya sugton mo kana nga gisugilon siya sa mga kadagkuan sa mga pagano ug gipatayin taon kini si Santa Lucia tungod kay siya usaman ka Kristiyano. No? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Lucia. Bino, padayon ta higala, kumusta na dayon tanan din no? Nang hinaot kita nga na kitang kitang tanan sa kapiskay sa pangluwas ni ining kabuntuhon. Bino, ari kita manghigala sa ginagmay hisgot-hisgot, no? Baling kubuta mahigala, no? Dito karon sa kining Senado, kabahin lagi ni ining plano karon nga dito sa Senado sa kinibitang plano karon nga sa Kongreso nga ilagyong iduso kining gitawag nato sa English og charter change. Abino kining charter change mga higala usa kini kapaagi nga diin usbon mga higala kining konstitusyon ang mga lagda sa konstitusyon. Matud pa nila ang ilang usbon mao na kining gitawag natong economic aspect, no, sa kining gitawag nato constitution, pero daghan jud nagduda nga plano gid nila nga kining usbon gyud ang constitution aron mapawala na kining gitawag natong term limit sa mga politiko. Daghan pang uban, no, so what about self-serving ang plano sa mga kongresista. Labi no, igalampo na to na mahigala, no? Igalampo na to kayo kining mao nga panghitabo giniining ato ang mga igsuon nga mga kongresista nga medyo pod mahiligon ni ining mga ingon niana, no? Nga ilang usbon ang yaning gitawag nato og constitution aron nga matagaan og dako kayo nga gitawag og kahigayunan nga mawala na ang term limit sa mga politiko o magpadayon sila sa ilahang mga gitawag nato termino isip usa ka politiko, isip usa ka ang ilahang posisyon. Ganyan. No, padayon ta mga higala, kumusta naman tanan din ha nga mga lay ministers atong pangumustahon usab ang ato ang mga MBG, no, atong pangumustahon usab ang atong mga sakristan, no. Hapit na gyud mga higala moabot ang December karon Sabado na, December 17, sugod na gid gani kami diri sa Ayungon, bising-busy mi kay padayon gyapon ang mga construction kay pamilagyan nato jud makumpleto ning atong simbahang dako. Sige pagyahapon tang nagpahigayon og mga construction gani aron jud nga medyo makuan pod muluag-luag gamay ang amo adiri nga mga espasyo para sa misa ganyan, no? So iampo mi ninyo diri sa inyo may gala, no, nagkinahanglan gid mi sa inyo nga pagampo aron nga magbalampuson ang among mga plano nga pagpalapad nining among lugar. Gani padayon karon ang atuang mga gibuhaton. No, ari kita manghigala sa atuang mga pangutana, no? Doon na kita mga pangutana diri pader. Gani ito'y ato problema. Di ara manghigala ato ang mga topic ang atong hisgot-hisgutan karon. Unang pangutana, pader. Are we obliged to hear Mass on Sundays and holidays of obligations? Ang tubag niya na yes. You know? Kitang mga Katoliko, obligado kitang musimba matag Domingo. Gani, kung dili kita makasimba sa usa ka Domingo, para ber kita mga lawat ug balik, kinahanglan gyud kita nga pangumpisan usa, no? Sa CCC, sa Catechism of the Catholic Church number 2181, the faithful are obliged to participate in the Eucharist on days of obligation and Sundays unless excused for a serious reason. For example, illness, the care of the infants, or dispensed by their pastors. Those who deliberately fail in this thing obligation can commit a grave sin.
no? Sa ato padako-dako yung sala kung imog yung dili gid kamo simba gyud kay giganahan ka. Gani sa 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 Juan kapitulo 6 bersikulo 53, si Jesus miingon. Sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili kamo moinom sa iyang dugo, dili kamo makabaton sa kinabuhing tayo. No, sa to pa mga lawat gid ita, no? Mga lawat gid ita ug mosimba kita sa matag Domingo. Pero nakalimot ang pari og hatag og penitensya. Okay ra ba ni? No? The giving and fulfilling of the penance does not per se affect the validity of the absolution that is given, especially in not intentional, no, nagdepende po na sa sitwasyon. No, sa ato pa kung pananglitan ang pari nga nagpakumpisal kanimo nalimot paghatag og penitensya o pagampo na lamang po dihag mga pagampo sa mga kining gitawag nato penitensya kan alimot na sa Padre labi na parehos nako nga gulang-gulang na. Okay, laing pangutana. Literal interpretation. Okay, kana bitang kuan pag-interpret ba sa Bible ba? No. Dapat okay ra ba ning literal interpretation ta gid pirmi? Ito pag nga na dili. Dunay mga parte sa Biblia nga dili nato pwede nga literal translation. Dunay mga parte. Pwede na apoy parte sa Biblia nga atong pwede literal translation. Pero doon na po'y gitawag nato sa Biblia nga dili gyud pwedeng literal nato pag-translate na kana bitaw nga ang iyahang pagkuan sa meaning, no? Balita kay ang Biblia manggod gilangkuban sa daghan kaayong pamaagi sa pagsulat, no? Dunay poetry and songs pamaagi nga murag gibalak, and then doon na po'y kining laws and rules. Doon na po'y historical, wisdom, sayings, and proverbs. Doon na po'y gospel, doon na po'y letter. Sa ato pa, dili dahil pwede nga ang tanan nga parte sa Biblia atong literal, kay klase-klase man di ay ang matud pa kining gitawag natong literary form niini. Doon ay poetry and songs, doon ay laws and rules, historical, wisdom, sayings, and proverbs, doon ay gospel, o doon na po yung mga letters. Aboy no, atong balik-balikan ng mga higala o mga adlaw kanang maunato nga gitawag o ang ato nga hilisgutan o ako lang gihapon kini ha, inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.